Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. May buntag sa inyo tanan, mo ni si Dr. Kagapi sa Doktor sa Kahanginan. Ang nakoy topic sa inyo karon na dili kayo klaro sa atoang news. Ang tawag na anong topic na ako karon kay katong bagong COVID variant na ginatawag nilang flirt variant. So siguro nato sa unsa ngano nila gitawag ni siyang flirt. So first day, sorry na. May muntag rin sa tanan, Dr. May muntag kay Sir Ronil Nandre sa atong Ronil Mandresa. Sir Roy Johnson ato ang station manager o katong kay Dennis Lasso katong ganina nato na broadcaster. So good lang ta. Ang number sa atong Doktor sa Kahanginan kung gusto mo mangutana is 0991-215-3123. So sabon lang nako ang number sa atong Doktor sa Kahanginan kay 0991-215-3123. May buntag sa iyo tanan, may buntag diabong Karim, good morning, kapi-kapi ta, kapi-kapi. Diha kay relax lang. So ato ang topic mongod karon kay about ni siya sa bagong COVID-19 variant katong ginatawag nato na flirt variant. So sugod ta kung unsa ni siya na COVID, klaseng COVID. So, strain ni siya or ang anak ni siya sa katong N1 na COVID na ginatawag na tong N1. So, nanganak man to siya. Mag-anak-anak man gina sila kay pareham na virus man na sila. So, ang virus, pag iyon ng virus, ang iyahang lawas, kung ano ninyo, protein lang na siya. Wala na siya parte sa lawas sa pare sa tao na complex kay wala siya mata, wala siya ilong, wala siya lungs, wala ingana. Gamay kay na siya na ang iyang makeup is protein lang. So unsa ning protein ang ginatawag nato? Kaning mga gagmay kayo na element or daghan kay na element para simple lang kay siya na na makeup. Dili makeup ibutang sa mata asa naong nga. Kanang nasa imurag kanang structure. Kung saan ang structure sa Bisaya, mao na to siya. Wala na kabalo unsa nang structure sa Bisaya. Pero kana siya virus manggod, kanang virus dili na sila ginatawag na to na living organism, dili. Kuan na siya bali protein na siya na naa siya capability na mukalat. Okay? So, kung wala mo kasabot, ay nang linyong sabte, basta ang kaning virus, paspas na siya mo kambyo ang iyahang lawas, iyang structure. Mauna na siya karon. So, itong una, makadungog mo atong N1 na virus, karon, natay ginatawag na KP1 and KP2. Kani sila, mao ni sila ang na-discover ni Professor Ryan Gregory sa United States. So, kani siya, nakita niya na ang nasa'y kambyo sa iyang lawas, diba nagkakambyo man ng virus, gayon ako sa inyo. Katong pagkambyo sa iyang lawas, nasa'y mga areas na sila'y pangalan. Ang areas na gipangalan sa iya kay phenylalanine, leucine, arginine, o threonine. Kung i-spelling na nimo, na siya sa FLRT. So, mao na siya ang flirt. Mao na silang gitawag nilang flirt para dili sila, simple lang kay siya ingnon sa mga tao. Para madala day ng tao sa iyahang pangalan o catchy man iyang pangalan kay flirt, murag nag-flirt lang flirtation, murag ana. Murag kanang nag-igat-igat sa Bisaya pa, igat-igat. So nangigat ni siya na virus. So kato siya
kay usabon ako phenylalanine, leucine, arginine ug threonine, flirt ang tawag sa iya. Okay, so ang pangutana sa mga tao kay dili man gyud klaro ang news. Unsa ang kalahian sa kaning flirt ug sa N1? So sugod ta sa iyang kalahian sa iyang lawas. Ang kalahian niya nikambyo lang siya og porma, wala siya difference. Naa siya gamay na puntahay lang kung magtanaw ta sa tao ug sa mananap. Unsa man ang pareha sa tao ug sa mananap? Sa human being ug sa mananap. Di ba parehata na ay kamot, parehata na ay ulo na ay mata. Kung tahay kita tong N1, nahimo tang mananap. So unsa man ang porma sa mananap, di ba mura siya nagkamang? Ingat to gyapon ang ang flirt na virus. So naagya po siya kamot, naagya mo siya ulo, na po siya mata. So kung ingana sa storya na ingana, atong lawas, pag makitaan sa atong lawas ni siyang new flirt variant, natay depensa sa iya. Ma-recognize siya sa tuang immune system. So pag ingat to ganing storya na to, kung kinsa man tong naka-build up og immune system or nakabuhat na siya mga immune system or na injeksyonan na tao katong labaw na katong na injeksyonan tao katong mga vaccine. Kung kompleto mo atong booster, kung kaduha mo nag-booster or na-injeksyonan ka lang kaisa, magdepende na unsa kakusgan ang immune system. Mao nang mas kusgan tong nag-booster, di ba? So karon makit-an siya. So pasabot pwede ta maging resistant ato. Naatay protection ato na klaseng variant. So flirt variant ang ginaingon nila na COVID. So kung pangutano nimo, mahadlok ba ta dapat? Ang pinakauna gyapon ingno nato, basta mukalat na gani na siya, paspas na siya mukalat sa tao. Pag virus, paspas mong ng virus, kaning virus ang example ana, ang dako kay example ng virus is ang atong sipon. Virus man ang uban sipon. Ang cause anang sipon is the cold virus. Okay? So ang ginatawag nato is coronavirus. Karon tungod sa virus ng sipon, di ba paspas kay siya mukalat sa tao? Pag naay siponon lang to imong igsuon. Apil din kapag siponan na after 1 week, di ba? So iyan nagyapon ang katong COVID-19 flirt variant. Pareha gyapon siya atong last time na to na N1 variant na COVID. Kung unsa man mong nangutanan unsa man yung planeta ni N1 o K1 o K2. Kaning N1 mo ni siya tong nagsugod atong 2019. Mo na siya ang variant sa COVID. Karon nagsanga-sanga siya karon na atoy ginaingon nato na K1 o K2. So sa akong storya na naatay immunity ana, syempre dapat ta vigilant gyapon. Bali magbantay ta, dili ta magpataka gihapon karon kay matakdan gihapon ka, dako gihapon ka yung chance na matakdan ka maski na kay immunity. Nakasabot ninyo? Kay kanisya lahi man siya gamay, lahi ang iyang itsura gamay, pero masakpan gyapon siya sa tong lawas. So di ba si tagpaminaw sa news unsa ning flirt ngano ta mahadlok ta kay naay flirt variant sa COVID. Pero wala nila istorya kung unsa to siya. Karon, balikon lang nako para lang ninyo masabtan. Kung na kay vaccine, na kay booster, nagkaduha kag booster, pwede na ka maproteksyonan against kaning flirt variants which is K1 ug K2 sa ato ang COVID-19. So dili siya dapat kahadlukan kung mag-ingat ta.
Parihaan nang mubalik ta og ating mga mask na to, mag face mask gyud ta. Kay pareha mangyapon ni siya. Mo spread mangyapon ni sa to ang laway ng pisik-pisik, di ba? O inatsingan na to. Mao man na siyang kaspreadan na to niya, di ba? Droplet nuclei. Good morning day, Juvie Soterania. Good morning, Doc. Kay Paul Bryan Kong, ako ang kasinilo ni May Buntag from Singapore. May Buntag. Romeo Caputolan, good morning. Great ko daan. Sa imo, duty pa ko. Pag duty na sir, ayo-ayo. So, balik ta. Katong COVID-19 variant, kung pagstorya na ako ganina na maproteksyonan ka pag nag-booster ka or katong nagbakuna gyud ka ato niya, kung wala pa mo nagpabakuna, mas maayo pa magpabakuna na mo karon. Kay kung wala mo natakdan atong N1 tong 2018 or wala niyo na ibalaan, karon kung wala may booster, matakdan gyapon mo. So dako gyapon ang chance na matakdan mo. So para dili lala ang symptoms kay mao matong siya ang kwan sa vaccine. Pag i-injectionan ka, dili kasing grabe ang imuhang gibati kaysa katong wala nag-i-injectionan. Pwede manggudto sila katong wala na injectionan, pwede sila na mo grabe to ilang COVID, mo shutdown ilang lawas kung wala sila nagpa-injection. Kung karon pa na nanay available sa mga vaccine, bago mo abutan og pilahan na mangpanik naman ng banta o ana, magpabaksin na mo. Kaya nagsugod-sugod naman siya abot na niabot na siya sa Pilipinas. Karon, kung imagine ninyo na mapuno na sad ang hospital kay pareha manigyapon tong anong N1, di ba? Pareha sa N1 naa siya ay simptomas gyapon na medyo halang imo ang pag-ubo, imong tutunlan, lahi kayo ang paghihinga nimo, medyo heavy kayong hininga, bugat kayo ang imong lawas, hilanat siya, pareha gyapon na sila tanan. Karon, naman tayo natural immunity. Pasabot ana. Ato ang community kay nag-booster man ta. Nag-booster man ta tong COVID-19 na pandemic. Nigkusgan ato ang immunity sa ingana na sakit, sa COVID na sakit. Karon naman sa ilahi na variant. Pero makit-an gyapon siya sa to ang lawas. So walay kadlukan kung nag-vaccine o booster ka. Tapos, kung nakay gibati, mas maayo na magpalayo ka sa lain. Kung lahi gyud inyong gibati, medyo bugat gyud kay siya adto na sa ospital. Ay na mong tago-tago kay basig imbis na sayon na kay ito siya na pagka-COVID na kailangan mong tubig-tubig, maglisod na inoong ka. Excuse me. So good morning kay Tita Agna Valencia Lampli. Good morning Doc and Lady. Salamat kayo Tita. Kay Judah Natividad, may Muntag Doc Agapi Jr. watching from Samal, Igacos, Davao del Norte. Good morning Judah from Samal, ang mga nagapaminaw sa Samal City. So balik ta dito. So unsa man ang simptomas sa COVID-19 na K1 and K2? Pareha gyapon siya atong N1 variant, okay? So pareha gyapon nagsipon, ay uban naghalang ang tutunlan, sakit ang tutunlan, ang ubo, sigig ubo, nayuban magbugat ang iyang hininga, bugat kay ang lawas, nayuban hilanat, pareha gyapon uban katong mga dako kayong tsansa na maigo. Pwede po sila ma-ICU katong mga low immune system. So, ang ato ang batayan lang manggod, kung kani mga tao na mga bata kayo, mga babies, o mga tigulang. In other words, katong mga tao na gamay og immunity, gamay og immune system. So, dili kusog ang ilahang protection sa lawas. So, mo to tong batayan. Karon, unsa man ang additional nato na himuon para mag-COVID. So, pareha gyapon,
para mag-prevent ta. Mag-mask gihapon, mag-gloves kung kaya ninyo, kung gunit-gunit mo sa mga public places, mag-alcohol, napoy uban, mag-PPE. So dili na kailangan og ingadto ka extreme measures kay sa karon manggod nanatay immunity. So unta dili siya moabot atong balik atong 2019 o kasagsaga na mga 2020 na mag-PPE tatanan pati yung doctors ug nurses ug mapuno atong ospital. Unta dili maabot ana. Pero ma-sure gyud ko na moabot sa kanang mudaghan ang kaso. Pero dili kasing daghan ato dati kay vaccine naman ta og immune booster katong mga booster ginatawag nato. So good morning Erlinda Sedeño Reyes. Good morning Doc Agape and Lady Margaret watching FB live here from Malita, Davao Occidental. May buntag sa inyo Ma'am Erlinda og taga Malita, Davao Occidental. Gikan diri kay Marivi Gadiane. Good morning Doc from Turil. Good morning pod Ma'am Marivi and mga listeners from Turil. So karon unsa bang malahi nato mabuhat para dili ni siya mukalat. Number 1, kung magkasakit ka, palayo gyud ka sa imong mga relatives. Kay pareha gyapon ni sa katong N1 na dili siya nadali kay siya mukalat. Okay? So pareha lang. Ang ginaingon man gud nila na kaning ginatawag na to na K1 o K2 delikado daw ni. So ang kwan man gud ani wala siya gamay sayang symptoms, dili siya kalahian sa N1. So katong sugod kay sa N1 katong sugod sa COVID virus. Sa sugod ato niya, di ba wala pa immunity mga tao. So daghan paspas kay sa mukalat. Karon man gud na kaning K1 o K2 mukalat lagi siya, pero na naman tayo immunity ato niya. So dili kay siya kasing kusog. Pero dili mo ta makaingon na 100% sure ta kay dili man ta Ginoo na magpataka lang ta excuse me nagpiyok murag murag nagbinata. Kay magpataka lang ta og adto sa sa public na magpabaya lang ta, magsihitag ubo, di ta mag-cover. Pareha mangyapon na siya sa katong COVID. Di mo ta Ginoo na makayuntag 100% sure gyud ta na dili mo daghan. Basta lang na karon kung naay panahon na katong wala pa nag-vaccine sa COVID-19, magpa-vaccine na mo. Kaysa moabot mo atong ma-ICU mo na moabot mo atong ginaingon nato na 30,000 per day kay ICU man na siya, wala pa ilabot mga tambal. Kay gina-ICU kay baga man kayong laway nimo ana. Kaning laway nimo, kaning COVID-19 na ginaingon nato, ang iyang epekto mangud sa agihanan sa atong hangin, magsigig laway-laway. Karon, kung magsigig siya laway-laway, ang hangin dili makaagi, di ba? So mo to maglugos mong hinga. Ang katong walay booster manggod, mas daghan ang ilahang epekto dito. Isa na dito ang paggrabe sa laway. Mo nang usahay, grabe na kabaga ang iyang laway, ma-ICU na siya, makoma ang pasyente. Okay? Nadiri pangutana kay 8757, June 3 na siya nag-text ako 56 years old lalaki from Tagum. Good morning Doc, inigmatan ako sa buntag, sakit akong tangkugo. Labad gamay ang ulo, unsang ina simptomas. Sa akong mata nga hanap. Normal man akong BP. Number 2 niya pangutana, akong hugaw kay green kay walay sagol. Tubig lang murag sipon, unsa man ni Doc. So kanimong mata usahay man gud na kay ginatawag na to na naay virus sa imong lawas na wala ka kabalo na nagsugod-sugod na siya. Pag ingana gani imong
gibati, mas gwapo na mag-inom ka na ng daghan tubig. Kay sugod-sugod na nimong protection sa imong lawas. Karon kung inga na lang istoryahon nimo na sa mata, inig mata nimo sakit imong tangkugo, ang isa na ako kahunon, isa na ako na mahunaan na problema nimo, pasig na kay sleep apnea. So kani unsa man ning sleep apnea? Mao na siya ang katong pag matulog ka, mag-collapse ang imuhang agihanan sa hangin. So pagtulog na kay ka, di ba? Nag-collapse siya. Mao na siya ang naglugos sa kaog hinga. Mao nang mawalaan kag oxygen sa lawas. Kana siya, tungod sa mawalaan kag oxygen, mamata na sad ka. So, dili ra mo mamalayan, pero mamata kag kadali, unya mabalik sa kag tulog. So, unsa pasabot ana? Pasabot ana, dili ka well rested. Kay naman ay stages of sleep. 1, 2, 3, 4. Kung 3 or 4 stages, dili ko sure. Basta ka ng stages of sleep, dapat naka dito sa pinakataas para mag well-rested sleep ka. Karon kanimang kung sleep apnea, kay tungod kay dili ka kahinga, mamata ka kadali para mo change og posisyon. Tapos karon, matulog sa kabalik. So kung sige na siya nga na balik-balik, dili ka maabot dito sa taas kay na stages of sleep. Sige lang ka dito sa 1, sa first stages. So mo na siyang pagmata nimo, murag ka nang nagsakit ay mong ulo, unya murag feeling nimo kano katulogon mangyapon ko na grabe man ako tulog gabi, gikan pa ko sa mga alas 10 hantod sa alas 5 sa buntag. Kay wala ka kabalo, labaw na kaning imuhang mga partner sa daplin nimo, magreklamo na kusog kay ka huog snoring or hagok. Kana siya, pasabot na sleep apnea na siya. So unsang buhaton nimo? Natay ginaingon na positive pressure ventilation or kanang ginabutang nato sa tuang naong para butangan ng oxygen para makatulog ka kay butangan man niya hangin na siya. So madiretso na ng hangin habang nagatulog ka dito sa imong bed, sa imong lungs. So ang first kun imong himuna na niya kay since makina man na siya murag makina sa imong daplin, magpatanaw gid ka sa sleep doctor, kanang doktor sa kanang specialist, ang specialist niya, specialty niya, si specialist di mo ta ka huna-una gud karon. Ang specialty niya naa sa tulog, kuno na niya ba? Istadihan niya habang dito sa imong clinic patulogon kaniya. Karon tanawon niya sa imong monitor, tanawon niya kung naa kay sleep apnea. Kung asa man ning doktora ni naana siya diri sa Icons, diri dapit sa may bahat ba na siya? Kaning dapit sa may kalimot ko sa street na unsa pangalan ng street na dapit sa may Dabodok gani. Basta diha dapit, na Icons diha dapit. Kung kabalo mo kinsan unsa nang pangalanan ng street na adto lang mo diha na Icons diha na center. Ang kon ana niya kay ICOHNS, Icons na siya. Nada diya ang sleep doctor. Karon tabangan ka na niya, unya is prescribe niya ang tamang size sa imuhang katong machine para makatulog kag tarong. Okay? Kay maski mag-sleep ginatawag na to na sleeping pills ka. Kung mag-collapse to imuhang agyanan sa hangin, makatbatag yapon kana. Okay? So akong hugaw green kayo, walay sagol, tubig lang murag sipon, unsa ni Doc. Basta nga na gani na kay amoeba or ginatawag na to na dili amoeba diarrhea ka pero basig Bacillus cereus ang tawag ana, bali nagkaon ka o kaning kanon na bahaw inga na pwede pod na ginayon na to na nag-inom po kag iron na tabletas, siguro mo nang green na siya. So kung kinsa mo to nagkaon,
Pasensya na kay naman ta diri sa doktor sa kanginan. Ang atong topic kay kuan man ni medical. So kung kinsa man tong naay mga question sa COVID-19 na variant na ginayon nako, KP1, KP2 or ginatawag na flirt variant. Kung kinsa man tong wala ka subaybay sa kung giingon sa radyo, ngano siyang gitawag flirt variant? Kay nasa dito sa phenylalanine, leucine, arginine o threonine. Muna siyang flirt. Okay, so kana siya ang kalahian lang niya dito sa N1 kay nagkambyo lang siya itsura. Nagpa ano lang siya man, makeup lang siya gamay. Pagka makeup niya gamay, pero naong gigapon siya sa tao. Tapos ni kambyo lang siya naong ba. Karon makitaan magyapon na sa imuang lawas na sa immune system, so dili ka adlukan kung nag-booster ka o kompleto ka sa bakuna. Eh kung wala, mas maayo pa magpabakunan na lang ka kaysa maabtan ka itong pasang daghan ng linya. Unya magdali-dali ka, dito yung ka, apel yung ka dito sa COVID. Kaya naman mo dito sa daghan kay tao naglinya. Ako pa sa inyo, magpabakuna na mo karon pa lang. Okay, na wala pa nagpanik ang mga tao. Kaya ang mga news manggod karon, wala nila gi-explain na kaning flirt variant walay kalahian sa N1 ang iyang simptomas, walay kalahian sa iyahang ginatawag nato na ang iyang infectability or ang kakusga niya o kakusga niya og makatakod. So parehara siya atong N1. Kusog siya mo katakod pero dili siya kasing kusog atong uban na variants. Okay, so good morning, Rudy Ortiz from Rudy Ortiz. Okay, Feli Bariga Andres, morning, listening from Digos City. May mutag sa inyo diya sa Digos City, kay Ma'am Feli Andres. So, karon mag-break lang sa ta kay mga 5 minutes lang ni, dali lang kayo ni. Kay mag-ano lang ta sa itong mga messages. Mo ni si Dr. Kagape, Doktor sa Kahanginan. May muntag sa tanan, balik ta sa Doktor sa Kahanginan. Ang number nako kay 0991 215-3123. Sabon ako ang number kay 0991-215-3123. So, live ta karon Wednesday. Mao ni si Dr. Kagape Jr., Dr. sa Kanginan, surgeon man ko. Ako ang clinic Monday to Saturday, 7 a.m. to 12 noon. So, half day lang ko, hantod udto. Mag-text mo sa akong sekretary kay medyo daghan ditong pasyente. 0995-221-8007 kay usahay pod opera ko kalit unya dilita mo maapta na namo sa clinic. Ang number na ko ay 0995-221-8007. Mao na siya ang number sa secretary. Okay, so text mo dito. Karon balik ta sa tuwang programa. Nadiri from text messaging ang yang number kay last number 2677, 70 years old male. Good morning, nagkasakit akong tiyan left side, magbalik-balik ang sakit. Dugay na ni Doc, tungod ba ni sa pag-inom nako og hard? 70 years old male 2677, dili na siya tungod sa imong pag-inom og hard, kundili tungod na sa imong pulutan sa pag-inom og hard. Okay, so katong pulutan mo kun nimo daghan kini siya high protein, di ba? High protein diet kay mo nang kauno nimo, di ba? Mga mantikaon mo nang paborito ng inom. Tapos kulang sa gulay. Pag ingana gani, pwede maguna siya na naay diverticulosis ang tawag. Nagtapay-tapay dito dapit sa imuang tinaay dito, naghimo siya og buslot, nasa tapay-tapay. Pero dili siya kompleto ng nga buslot. Nagtubo lang siya mga tapay-tapay sa daplin. Diverticulosis ang tawag na tungod sa kanang high pressure sa imuhang ginatawag na to na tinaagyanan sa hugaw kay walay gulay. So ang prevention ana manggod mag-ikaon ka og daghan gulay, high fiber diet, babaan nimo ang high animal fats. So malikaya na nimo. True, kung dili ka mag-inom, kung mag-inom ka hard, walay problema. Basta di lang ka magsige og pulutan. Kung pasobra pod ka, dili, ang problema ng hard, igo po nimo ang atay.
So in moderation lang ginatawag na to. So dili na tungod sa imong pag-inom sir, tungod na sa imong pulutan. Tapos kulang pud siguro ka gulay. Ang buhaton man gud ana kung nagsakit lang siya, pwede man gud na siya either ultrasound, ang pinaka best yun na CT scan or colonoscopy. Tapos i-ano ka, tagahan ka antibiotic pag nagsakit lang. Pero kung nabuslot yun siya, opera na nang tawagan, ang opera na nang ginabuhat na namo. Okay, so salamat kayo. 2677 last number. Nadari kay 4595, 49 years old from Matina, lalaki. Unsang pasabot ni ini hepatic cyst. So kaning hepatic cyst, kuan maguna siya kanang naana siya dito sa imuhang atay, hepatic man tawag anang katay. Naa siya sako dito, naghimo siya sako. Cyst na siya na naisulod tubig. Karon segment 6 diri sa dapit sa imuhang lower left 4 5 sa lower right na side sa kidney. Tapos karon na siya fatty liver nan dilated biliary tree. Pasabutan ng fatty liver na kay taba-taba dito sa tungod sa taas kay nimong fat na ginakaon. Tapos na kay bato na 1.6 cholecystolithiasis. So basta nga na gani sir, pasabutan na lami kay mong pagkaon puro mga tabaon sa animal fat or ginayon na to. Pwede baka, pwede baboy or kana mga mantikaon. Kaya siya, kaning hepatic cyst, gina-observation lang nato ni kung isa lang ni siya kabuk, dili na po magilalabtan. Pero kung daghan siya o dako siya, kailangan na itong biopsy. Ang biopsy ana niya, adto ka dito sa doktor ni mo na surgeon. Tapos kaning mo ang cholecystolithiasis, 1.6 na siya, dako-dako na. Di na madala og tambal. Kaya ang madala sa tambal kana mga point lang. 0.3, 0.2. Kaya kanang tambala man good. Gibuhat ni sa Amerikano, pasabutan na sa mga sakit lang ni sa Amerikano makatambal. Kaya kaning mga bato man good sa Asians, bile pigment stone, dili na siya susceptible sa cholesterol stone sa Amerikano. Unless na kay ginatawag na to na dugong bughaw, magsayang-sayang lang katong tambala to. Sobra 6,000 per box ana, unya 6 months mo i-take. Nya pagbalik nimo 0.1 cm lang ang kambyo. So dili na ka mo kuan ana. So daga na kay kagi ano sa kuha sir, mas may pa adto na lang kas kuha kay medyo taas-taas nimo ano. Nagpa-general check-up na ka. So kung nagasakit gid sa imong tiyan, ato na lang kasakuang ano para kapaon ta ka kay kani man kung ngani na style. Dili ta mo ano ani kay laboratory based man ni kami man gud as a doktor na dapat mo kapaog pasyente. Dapat sa namo tanaw ng pasyente kay dili man mi mag-base sa mo ang diagnosis tungod lang sa ginatawag nato na laboratories. Mao nang mali kay nang siya moadto ka sa doktor na kay laboratory daan kay usay man gud di kahon na gani siya. Pero akong advice mo sir kung daga na kaingat to na ano problema, bawasan nimo ang imuhang ginatawag na fatty foods or kato mga oily na foods. Okay, so nadirigikan kay salamat kay sa pag-text. Nadiri kay 8729, good morning Doc kagabi as lang ko akong dila na ay gagmay samad then pagkamata nako buntag daghan puti sa dila. Unsay maayo tambalan, nagpa-check up ko sa ENT ay ang resulta vitamin B complex o Grohe gel ointment then mag-gargle o Bactidol until now wala na ayo. 71 years old edad babae unsay maayo buhaton, salamat po. Kani man ko nimo ang ano daghan samad sa imong dila. Tungod na sa imong dental, either na kay pustiso, matulog,
number 1. Or dugay na kay wala nimo gi unsa to imong pustiso, wala po nimo gi tarong og hugas or wala nimo gibutang sa isa ka solusyon. Mo na siyang modaghan siya og katong mga fungus. Karon dili na siyang madala og tambal-tambal, kuan gyud nimo to imong pustiso. Tanggalo nimo, nya butang nimo sa isa ka solusyon. Or mas maayo na magpa-check up ka sa dentist. Kay kani man kung ENT hin tawo, dili mo na siya ang specialty aning ENT mas more on katong mga bukol sa baba. Katong mga singaw-singaw, kuan na siya, bali secondary lang namo na ba, murag dili kay namo na studyhan kang naay singaw, naa si virus. So unsa man ang hatag kung naay virus, ipagargle og Bactidol katong anesthetic para dili siya ginatawag na to na dili siya masakit. Kay anesthetic mo na siya, anesthesia ba. Dili siya tambal ang Bactidol. Walay tambal ana. So vitamin B complex gitagaan lang kana niya para lang at least maayo to imong mga pain, okay? Sa nerves man na siya. Kaning Rohegel ointment, pang ano lang na siya nimo. Alivio lang na siya, dili gid sa tambal. Kaning mga kuan sa imong dila manggod puti-puti, pwede mo na siya fungus or pwede po na dakan kay bacteria yung baba kay siguro dili ko naga-judge sa imo 8729 ma'am. Wala mo kita sa iyo, wala ko ka pero naman ko ibang tao tungod manggod sa kanaganing kulang ang pagtoothbrush. Dili mao ang pagtoothbrush. Naa siya yung mga ginatawag na to na gingivitis. Mudaghan mo ng bakterya sa baba. Mao na siya mahingana ang imuhang kaimtang sa imong lawas, sa imong dila. Okay, so salamat kayo sa pag-text 8729. Unta mag-adto ka sa dentist. Kung dili makaya sa dentist, ako adto sa kuha. Kaya ako na lang magtambal sa imo, okay? Karon balik ta ning Facebook Live. So nadiri gikan kay Romelin Tutor Segura. Hi Doc, good morning. Unsa sa og sa tanan? Ask lang ko Doc, kung ano magbuntis ko makuha man Doc abutan og 5 ka bulan or 3. Unsa may buhaton nako para magdili ko makuhaan, unsay tambal inumon nako ana. Salamat sa pagtubag Doc. God bless you all. So natay ginatawag na ABO incompatibility sa babae na dili magtugma ang imuhang blood type sa imong husband o ikaw. Labaw nag type O ay imong husband, ikaw type A or AB. Karon pwede man guna siya na ipatest na ninyo sa OB para lang ma-sure to siya na wala mo ingad to. Kay kung habitual abortion ka, pwede man guna siya. Og nabato yung mga lain mga sakit, nakalimot lang ko sa term niya, pero kailangan mo to siya mag-inom og pampakapit sa baby. Kana man gud siya, dili ta mo basta-basta maghatag ana niya kay dili man ko OB ha. So kana siya ato mo sa OB ninyo. Salamat kay sa imong FB question para nalang kay idea. Kailangan mo siya og bed rest. Kung dahil lang niabot ka atong panahon sa pagbuntis nimo, tagaan kanyag pampakapit, unya dili kaniya paglakaw-lakawon sa balay. Magsige lang kag higda unya sige kag injeksyonan. Kana siya medyo gasto na siya kay siyempre mong sige mo balik-balik sa imong OB. Pero na siya dito, himuon na siya dito sa mga labaw na kani mga private na OB. Tagaan kanila og pampakapit. Kalimot lang ko sa pangalan na kondisyon, pero na siya ano lang na check lang na ninyo. Kay kung ano po ma'am, sige kag balik-balik ana imong kondisyon, Romelin Segura, mas maayo pa na magpa-OB na lang ka kay tagaan kaniyag pampakapit ana unya i-advisean kaniyag bed rest. So pag inga na gani tuon na lang kay
Dagan na kay kog na dunggan ug dagan pug ko nakita na kaso. Predictable kay na ingana. Pag kuha na gay niya, kailangan mo siya magpa-OB para kuan. So nag-text tong 71 years old babae. Wala daw siya postiso. Pero pwede man kuna siya ma'am na tungod sa imong age na siya fungal na ginatawag na to kay tungod sa imong immune system low na siya ba. Dili kusgan ang imong immune system. Karon 71 years old naman ka, kailangan lang nimo siya daily lang nimo ang imuhang oral hygienes o ipakusgan nimong lawas. Ika na mga puti-puti, pwede mo kuna siya fungus. Kung sa manang fungus, mao na siya ang mga type sa ginatawag na to na ginaigo sa imong lawas na kagaw. Pero dito siya sa mas duol siya ato mga mushroom, fungus siya. Okay? So, nadari kay 3150. Good morning, Doc. Results akong x-ray sa radiography section. Impression, bilateral pneumonia. Cox etiology considered mao na siyang meaning na daw ko'y TB. Cock. Karon nagsugod na kog inom tambal. Bali 13 days na. Unya niadto na ko sa kuang center. Akong gihangyo kung pwede ba na dili ko po inumon og tambal pero dili daw pwede. Kung umundang daw ko kinahanglan mga mopirma daw dili daw ko pwede mo balik. Okay, so naglisod yung taon og type niya ko ang manghod. Lady kagapi. So iyan ni manghod siya sir 3150 ha. Na siya pneumonia sa x-ray nakita niya. Pero kaning Cox KOCH mo na siyang tinatawag na to na TB na etiology. Isuguran kanila og tambal kay na sila ginatawag na to na suspicion of na kay TB. Kung nakakasalain lugar manggo na sa mga ginatawag na to na US or katong mga Europe na dili endemic sa TB, pasabot na dili common ang TB, kailangan pa na nila additional test. Pero kung naay suspicion man kadiri sa ginatawag na to na sa Pilipinas, kay kaning Pilipinas mangod endemic ng TB diri, common kay ang TB, kung start na sila og tambal. Kung diskumpiyado manggod ka Sir 3150, mas gwapo pa magpa-sputum na lang sa ka. Mag-sputum exam ka, magkuha kag sputum exam, sabit nimo dito sa hospital or sa laboratory, tanahan kung na TB. Pero kaning mga sputum exam manggod, kaning TB manggod, gusto lang ako ninyo may balaan. Nalisod kini siya i-grow sa laboratory. Mo na siyang usahay mag-negative siya. Mo na ang uban doktor, pag naana kay positive sa x-ray, di na nila kailangan og sputum exam. Kay lisod siya, pwede siya mag-false positive. Pasabutan na, false negative. Pasabutan na, negative siya sa laboratory, pero nagyuday siya TB. Dili lang nimo may balaan kay wala siya ni grow dito sa laboratory. Kay lisod man nimo grow ning TB sa laboratory. Nga na siya kalisod tambalan ba? Karon manggod, kung nag-sign ka na dili ka mag-inom aning ilang tambal, nagpasabot manggod na nag-discharge ka without the consent of the healthcare workers or the doctor. Pag ingana manggod, pwede mangod ka as considered as loss to follow up. Unya, pwede mangod ka mag-contribute sa society or sa atong lawas, sa atong community, na pwede ka magtako dito sa ilaha. O pwede po ka mag-resistance ng TB na medication. Kay lisod man na siya, mo na siyang, ang resistance niya, taas kayo. Kay lisod man na siya tambalan. Kay upat kabuk klaseng tambal na siya. Ibutang sa isa kagamay na tambal. Karon, ang problema ni mo kung mag-sign ka, maglisod yung kagbalik. Masking dili sa SPMC ka mo Tapos,
magkuan pag yun ka ang ginatawag ana dili na ka nila dawaton usab unya mag-resistance ka. Karon ang gwapo ani sir kung habang nagatake kag tambal bags pitom exam ka. Inuon lang kunin mo tong tambal kay gitagaan naman kanila so pasabot na sure na gid sila na kay TB. Ang kuan lang ana is pagka 2 weeks ka nag-ininom na ana or 14 days, di naman ka makatakod ana sa lain tao pero nagyapon to mo ang TB sa imong lawas as long as nasikag inom atong anti-TB medication. Dili na ka makatakod pero kung once magundang ka yun ka, makatakod gyapon ka. Okay? So, kailangan yun na nimog 6 months. Ininom ana to 9 months. Depende sa follow-up nimo sa doktor. So, may buntag kay Ma'am Junisa Panyahinog. Good morning, Doc. Listening from MAA. May buntag kay Ma'am Junisia. Mga listeners from MAA po. May buntag kay Merly Javier. Good morning sa imo, Ma'am Merly. Janet De Luao Cadiente. Good morning, Doc. Watching your program here in Matina. May buntag sa inyo sa mga taga Matina. May buntag po kay Melby. Good morning po sa inyo, ma'am. Salamat kay sa inyong ginatawag na to na pagpaminaw na sa ako ang programa. Programa pa ni sa akong papa dati. Ako lang nag-continue. Nadali pangutana kay Lee Xiao. Doc, unsa mang layman's term aning sakit sa kidney? Nephrolithiasis with hydronephrosis left side, a distal left ureteral lithiasis. Obstruction is considered. Madala pa ba ni tambal ug dili na operahan? TY Doc. Lee Xiao, ang layman's term ana na kay bato sa imuhang left kidney kay duha man na kabo kidneys, di ba? Sa left ka na kidney na bato dito. Tungod sa iyang posisyon or sa kadak-on sa iyang kidneys, nibaras siya. So, pagbara niya ang ihi dito, dili makagawas mo nang niburot gamay ang imuhang kidneys. Mo na tang ginatawag na hydronephrosis. Tungod sa nephrolithiasis na mo nang bato sa imuhang left side sa kidney. Unya, nabagi kay bato dito sa ureters or mo na siyang ginatawag na ureteral lithiasis. Kana siya nakakibato dito sa imong agihanan sa ihi gyapon bali nakikidneys ana naman sa mga tubo na duha ka tubo paadto sa pantog. Katong tubuha to naa siya bato dito. Katong batuha to nag-obstruct siya dito bali nagbaras siya. Karon kung iyan ang storya nagbaras siya. Madala pa dag tambal. Okay, so madala siya tambal usahay pero kung nagasakit na siya o nagaihi na kagdugo, pasabot ana naga-scrape na to siya dito sa imong agihanan sa ihi, sa imong tubo. Pag ingana gani murag imagine nimo bato na hait nagsigig samad-samad na to habang siya naganaog. Mao nang nagasakit na imong kilid. Dili na siya madalag tambal kung ingana na. Pero katong gamay pa lang siya, pwede man nimo pahion para magawas tong bato sa imong agihanan sa ihi. Ang tambal ana niya is ginatawag na to na Roatinex or ginatawag na to na Roacol. Kana sila, Roatinex, mao na siya ang tambal na pampanaog ana. Pero dili ka dapat mag-inom ana na wala reseta kay makalipong na siya o makaigo na siya sa mga buntis. Nana siya problema sa nayuban, magkasakit ang kasing-kasing o nayuban na allergy pod. So dili mo patak inom ana. Kaya ang kuan ana niya bantayan sa doktor pod siya. So 6 months mo pag-inom ana hantod sa maihi nimo to. Pero kung dili gyud kaning nephrolithiasis na malabo na kay ni siya madala sa tambal. Kay medyo dako na siya niya nagbara sa imong kidneys. Kana siya pwede na siya magduha ka klaseng operation. Ginatawag na to na lithotripsy, mo na siyang shockwave na operation, mo na siyang dili abrihan ang imong tiyan, imong likod.
Ihimuan na siya sound waves. Pero kanang ingana manggod, kutob lang na siya dito sa 5.5 centimeters. Ingana kagagmay na bato para mabuak niya. Pag more than ingana na ganiyang ang bato, dili na niya kaya, kailangan na nimo dito sa ginatawag na to na open or laparoscopic. So maning laparoscopic, buslutan ning likod nimo, kagamay sa murag ballpen, buako ng bato, suyopon ang bato. So kana siya, kailangan nimo siya i-opera. Labaw nagnana siya hydronephrosis, ang ginatawag nato na nagpuno na og ihi ang imuang agihanan sa kidneys, kay delikado na dauton na niya ang imuang kidney. Okay, so nadri sa 3150, follow up lang niya atong nag-inom siya og MTB. Salamat Dok sa imong tubag. Nagpa-gen expert ko sa sputum and test result, red MTB detected, very low ang green RAF resistance, not detected. So kung nag-gen expert ka 3150, mas maayo na mag-inom ka aning tambalan ni kay nana kay TB. Pero dili pa siya resistant sa tambal. Okay, so ayaw siya undangi kay basig ma-resistance ka. Mas dito ka sa tambal na daghan kay side effects na ginatag nato na streptomycin, katong mga ginatawag nato na uban tambal na dili makahatag pud siya side effects na daghan. Mo nang katong first na tambal na gihatag sa imo, mao na siya ang first line. Katong rifampicin, isoniazid, tambutol, pyrazinamide, kato siya ang first line of tambal, kay gamay lang to sila side effects. Tapos makapatay sila TB. Pag mag-resistant na gani ka dito ka sa tambal na kusgan lagi siya, pero daghan pag side effect. Ang isa riya ka side effect, magsikag kalipong, magsikag sukasok ka, magsakit imong tiyan, makalibanga ka. So imagine nimo ingana 6 months murag yung kag naa sa impyerno. Nasikag ingana inom tambal na di ka mundang. So, nadri last question lang ta, Sir Ronel. Wilson Magbanwa Sr., good morning Doc, sa Los Amigos mi, pasyente sa imong papa kaniadto naabay recommend nimo na doktor diri sa Kalinan sa hypothyroidism. Kanunay mi na nagapaminaw sa imo, paki-greet na lang ko sa akong wife Eleanor. Wilson Magbanwa Sr. para sa akong asawa ni Doc. Salamat kayo Wilson Magbanwa Sr. Na diay expert diya sa imong Kalinan dapit. Dool diya si Dr. Isagire ENT. Muna siya ang katong espesyalista ana mga thyroid. Karon na siya Dr. Isagire na ang imuhang ang iyahang ano na siya in-law. Espesyalista na siya sa endo. Muna siyang tigtambal sa mga thyroid. Karon kung dili na siya maabtan diri sa Kalinan kay layo man siya na, pero naga-clinic man siya diya naman sila di ba hospital diya. Klinika Isagire na hospital. Kung dili niyo siya maabtan diya, ato mo diri sa clinic, diri sa Klinika Isagire, diri dapit sa may ginatawag na to na may Davao Doc, harap sa Davao Doc. Okay, so salamat sa tanan, salamat sa kuigso na si type diya sa atong atong director pod, Lady Margaret Kagape. Salamat kay Sir Ronel Bandresa. Salamat kay sa inyong paminaw. Salamat sa tanan. Mao ni si Dr. Kagape. Balik ko sa Wednesday para sa Doktor sa Kahanginan.